Magtayo ko parlor. Good morning ninyong tanan, guys. Ang tinaan nagbuhok ni Mama karon, guys, ng pagwapahan. Nagidyang buhok na ninggawas na kananay Diri na puti. po ka makuha nagjutot na. Mura na tud ka ng unsay color danay mo ang color, ma? Sisnap. Sisnat. Oh, Grabe. Sisnat kuno ni, guys, color sa iyang kuan. Brown. Sisnap brown. Tanga koloran kato bitaw pong pahuli na hagbuhol si nanay pod hapot tong gikoloran. Ako'y nag-color sa iyang kuan pod. Buhok. Kuanan, guys, koloran. Pero mo gwapa. Ano iyang buhok. Kuan na. Puti na. Di ka gusto na murag rakista la violet book bali patato ka. Kalami ra color na ning chisnat. Unsa nang sisnap? Wala rin ko sa datot eh. Ako ko nung buhok. Tangina yun. Kaya ko nung silang buhok. Yo yo Mga ka. kay tagjato pag magpakulor tag buhok. Ang gani. Ikaw may siglaglag diri makit nay uli gid di ka bakay ma. Sige, tayo magupay buntag. Alas 5 pa. Katulog sa baybay. Si kagato. Ako nagkato eh. Panuhot ra to, eh, inyo ra tong giutot dapat kalibang wala na to. Buang na. Jatot yung kamo mo ra mo nagjag jatot, mudol pa yung jatot. Kanang na ma alas 12 na. Tugnaw kay sa mura kung takyapan og ice. Panahon raw sana ning sumilabot to ng jatot sa tingtugnaw. Ngano kang maputi maning buhok no? Dapat din na lang maputi. Na, wala ang gana. Kung gani na, oh. Mani uban. Kanang imo dong ay sa gid nagtinatinaa dong nga di pa nimo masudad kay tina kay kadong agoy puti tagal. Dagan na magputi. Ako na mo ning pakuan, paputi na ko tanan. Wala ka Amerikano na na. Oh, wala nindot sa nagputi tanan. Ako pakulurag puti tanan. Laki na siya tanan no, mura na siya kanang tigulang nga general ba. Pareha ng imo day. Kuan pa kayo dana day sa imo. Color pa. Oh, kulong pa kaayo. Bisa mga batan ang pa mo tag asubok sa galing mga tag asubok anak. Badyaw na ka. Lagi mo rod ka ng kuan ba. Murag negro color ba. Uso naman na ron ka ng Ah, dito sa Mindanao oh, sa garan. Nanaot pa mo ah. Oh, buhok ni mama, oh, murag katong manghatag og sobre sa jeep. Sira na. Kalami ra color na ning ang buhok. Sa ikuan ni mo Kira dana sa jeep day. ba? Ano sa jeep? Sa Bitina nimo. Sige, Color naman mo yung nag-color dani. Ah, ang ba. panira gyud ah. Lagi man murag mamunta siya sa jeep ba di manghatag sobre mga Mahal kaya ang Kaya ginabang ma'am. Kung magpaalot ka na magpatina ka 300, 200 ka pin. Ah. Tina. Dili ni mo pataso ni mo buhok lang, murag ka ng paretas ni sa buhok ni mama. Tik ko eh. Para nakisilapin Na. pa. Hindi ko eh. Isilapid sa Dahil lapid. kay ka sa buhok ni mo laki, murag ka kanang tigulang nga kumboy. Ah. Unsa man inani man siya naanad nga ngani yang buhok nga mubot ay di man siya saburan. Kanang tagos na. Sabot ba dyan po ng buhok nga Pakalbo na kamo. Ah. Paupaw na lang. Gingan na imong buhok lang. Skinhead. Sara kayo ang ma-attract nimo nga Amerikano. Ah, jay, pangita pa ang sa Amerikano. Eh, kung pangita sa Amerikano. Kay Yeah, ako na kay kapuyan ako. Amerikano ba? Hindi man to hiluban raman para Ah. makakita sa buhay. Eh, Ginoo ko kay kumpangon ko. Patiran ka lang sa Amerikano. Ako ka makalabaw. Ngano di mong ipangandoy mo ang lulag Amerikano ngi. Ambi nimo Amerikano kwartaan tanan. Kaya ko na nato oy. Oh, Diyos. Ituot niya. Tagka Amerikano nga. Dato ang dato. Kaya na itong pobre. Bitaw. Eh, pag sa insik. Mamong insik. Insik uban dato. Pero ang uban pobre kayo. Imong unsa na imong tanaw ni mother? May pa mo paupaw na. Dili man tanaw ni butaw lang si lululo. Kita mo lululo kay kito sa video bagapon pa tuma ang upaw dito nga murag si Piccolo nga. Ano kami na ko paupawan na lang. Bakit? Ana ra nga, mubo ra, mubo ra. Pero sige nagpaupawan na para uy ali mo. Ah! Paupawan din magsuot ka tong wig nga tagaan. Unya unsa naman sa itsura, mo nang tag-abak. Mura wakwak imong lula. Mas likod. Mura tag-abak. Sakto naman lagi. Kasunta na bi brown pikas mais. Ingan nga nasa bas ng Linda, nakauli lagi ka sa Mindanao, duplikaran man. Mais. Kung tani mo kwan na, da kani mong bukson diri ba patatuan laki guwa pa mangunot. Ay, buang nga. Yo mura mang General Luna. Very General Luna. Chicken ikaw gala murag silito lapi. General Luna. Og silito lapid. Si nanay, kay gamay pa si Jay puti siyang buhok. Pangalan kay ako kay akong papa katong namatay akong papa nagtuo mo nga 49 pa edad. Nagtuo mo itong pagbuhok. Pulos na Ang liwat puti. ka, ma. Oo. Pulos na puti ang papa namatay. 49 pa gani ha. Si Johan namatay. Oo. Tungod man to sa iyang bisyo, anang ikat dagat, inom og pulapo kay kaon. Kapog sir. Ah, bera. Gamay raman to. Mayroon sa kabaso. Tayo ganitag parlor, may ato ang kuan. Business. Tay kuno parlor gyo. Imo tang gupit giingan yung tas gupit ni Lola gi imong gupit. Gusto ko gitusbihan akong palutan sa una mubo. Sa gusto. Dahil magud ko tanan sa una og upaw ko laki murag balot. Ah, balya. Tanawan akong picture diyo. Balot bitaw ka? Chamlay ka di ay. Sa lag sa eskwelahan. Unsa man ka balot ka man? Si Kulot oh. Hoy Kulot, asa naman ka? Kulot kulot ang buhok. Ang kulot sa buong ang buta adi ay no. Kainan nimo tanawon laki murag katong kontra. Takla bahog. Katong ni mga galamay. Murag takla bahog. Grabe na po na yun. Buhok. Hoy, klaro ninyo ba? Murag nga takla bahog ba? Wajib may klaro. Ah, si Mamita. Number one view. Murag takla bahog. Upload ni mula, i-upload na mo, may pinakaunang mulang tao. Siyempre, ikaw kuno na sila Jo, di ba ka excited mo tanaw sa video kada adlaw makita nimo ang mahal sa kinabuhi. Wala lang siya nga ma. Pag apil ba ka doon sa vlog ha. Kuha man. Sa ang tan-aw ko. Nigabli sa video man ka. Hi mga katiktik. I'm here. Gwapa na si mama. Itong na ako. Mura nagulog takla bahog. So na mas batanon pa ka mataas kang kukma. Huwag mo bo, dyan mo bo. Ta dara ako to. Pahaba ka, Oh, baga na. Di ko kung pataas dahil sa bukan ko. sumukan ka taas. Hindi na sa unang taga-subo, karon pamubo isa na, dana kanas dana pareha na nako. Mubo. Dyan kaya di man musugot mo pamubog buhok. Alam mo, magbaba kag buhok mo, mura kag bayo tanawon. Panas lagi. Gamay. Di gidako. Kagwa parang lula sa batanon pas lula. Kita ko sa picture. Sexy pa. Di ka magpabalik sa ingatong lawas ni mula nang gagmay kay kaghawak. Exercise ba kag kadala mag push up? Di na mo balik ng tiguang na ko doon. Ipakita na ako kung mga litrato nga dito na bilin sa among awa gid. Wa gid ambot ipanglabay kang mami. Katong Luma kay mga picture dala nga. uso body. Uso pa tong karsunis ba nga huot kay diri gabot diri kay bukad kayo. Nga to din mga piting kig sa nina. Kasi nga na ng mga karsunisa. Balon. Bilbato. Ah, pito kuno ta mo otro sugod sa pagkabata. Di mausap ka naman dahil ini kita ko na ini. Kasi nakatiguang na mausap na puno. Mausap. Usap. Iyan, ini kadako ani niya kanang mag igara na siya. Pareha na siyang lulog na. Pareha nagkuan. Para di kag naong nilulugi. Sa una man nauso pag color ma imuhang mama sa una mo color. Akong mama, way kulor-kulor akong mama. Imuhang ugangan Wala po. wala pod. Wala oy. Wala din mauso color color Wala, sa una. Nga man ni nga kulor. Baguram na Di ko. pasagdan ra ilang buhok nga puro na puti. Oo. Pagkat ang manang ko, di man tanan puti. Ako ang puti. Karon din ina uso ning magkolor-kolor og nanay mga puti. Oo. Eh, kay ingon pa ni Manang, kung magkulor kuno ka, imong buhok di pa kay puti. Musamot. Musamot og kaputi. Dahil tuo mo ano eh. Labi. Kalukuhan eh. Pati Kana na iyang kana atong buhok, buhok dili kay na maputi mo nang kuha na gina siya kanang kumbaga nakuha na sa vitamin ang buhok na to kinahanglan mo vitamins pod. Bisa may vitamin sa buhok. Naku nabasahan sa Facebook ko na tablitas be. Himnon na siya be. Sa Para mo Diyan sa buhok ka tumapunta, diyan dito mapunta. buhok lagi. Mo shiny mo buhok tapos mo baga siya itom kaayo. Mahal lang. Oh? Naku nabasahan sa Facebook. May kasagarang gamit sa mga Tulo man artista. ko na may vitamin sa buhok. Pero ang the best yun, tuno yun. Tuno sa lubi. Tuno sa labi bitaw. Sunod jud kuno mo ay lami sa buhok. Kato kung ugangan di ay nana. Tuno pirmi eh, bubo. Kami din sa mga ligo may gagmay paminga. Kurkuran ra ni nanay og lubi ni nga mo ang buhok. Oo niya Ay ana diyan ang ni baka nang shampoo. dili man agbutan sa tubig ug kumuton. Kumuton ra. Nya di maligo be, langawon god. Di nagligo man ni banlawan magyapon. Di kadadlaw ka magkuglubi. Kadadlaw ka mag kuan. Anak sa kagang hurot ang lubi. Pwede na ako magtukod og parlor, guys. Tuot ko nung sige pero tina ra. Ina ra. Yung nimiyon mo pa gupit ko, ma'am. Ah, wa may service na diri Mukuha ato man tag bumikas. taga gupit og taga riban og taga kuan. Og parlor di mo kuha ra tag trabaho. Ina tanon na lang muro kag CBG taw. Sorry na. Mawala na lang puti doon. Yan na. Oh, nawa o nagkaanam Dragon na Ball. lor. Ha? Sa Dragon Ball ba nga kuan Super Saiyan. Ni Vegeta. Baris mula si Lolo Lolo laki murag si kuan Piccolo, ikaw si Vegeta. Ay, damay pa siya lululo yo. Ay soon good. Ano ko? Damay pa kaniyan ko. Imo, Ikaw pa betang kuluran. Ikoy. Mura yung tagtakla bahog. Buko ni Junjun madaghan na kay puti. So na ijang buko daghan na puti. Andali ara Kabataan. ko nimo nanguban pa mo ako man kay 40. Mahilig mo kog kalo-kalo sa una ko bisag basa ang buhok. Pa kay 40 nanguban na. Kana din galo dong usa man din. Usa pod. Init. Dong makaupaw sa buhok ba? Oh, Makaupaw din ni ra bagid at upaw no sa sige kalo no. kalo. Pero kasagaran lahi-lahi gina. Ay si papa nimo kay nana manipis kay buhok. Ah, maliwat kay kani papa pa. Paupaw man ko to sa akong ulo Wala man kung to patatuan og Wala man naong to ba. si papa nimo na upaw na gyud po'y buhok pero tagsa na lang ba. Asa pisa niya bagong-bago. Sa una kay sa gagmay pa ng dodong di man to siya magpaaw to siya pero dili magpaupaw. Pagdagko na siya mga anak ang paupaw na siya. Papa. Mura nagtakla bahog. Paupaw na sa pirmi. Initan man. Paupaw na siya. Si tatay po, daghan nag-uban. Pero daghan pag-uban si tatay kay ni nanay. Kananay gamay pa. Depende lagi na sa kuan. Hindi ka ako kay ano. It depend of a situation. Pwede na magtukod og parlor. Magtukod-tukod Ang mga nag-color. Kuan. Mahala sa abang ng tata niya, 3,000 ang buwan. Kaya nga pang raday sila ma. Ang miyuta, abangan nila. 3,000 ang buwan. O, 3,000 ang buwan. Mga panagataang Mother Earth. Hindi na makita nagputi. Violet pa yung color ana. Yeah. Kay mura kag si Lady Gaga. Hi guys, sama na ko color sa kuan ni mama guys buhok. Ang kuluran kay kananay puti na. Madira man pud mo bata-bata pud tanawon ba. Kay lamig man jud ni tanawon ning itim nga buhok kaysa kananay puti. Pero sa una ko no, wa pa ko noy uso kananay kuan color-color. Mga tigwang kuno sa una. Mga puti na jud kuno kanang nay buhok kay di na kuluran kay wa kuno nauso sa una. Karon na siguro na nauso ng kuan guys no color color. Medya guys, malakaw may karon mo mig Palawan kay nay Gracia nga nadawat na mga kwaon. Kami Gracia guys, kwaon sa kananay Palawan sponsor gikan sa Singapore. Daghan kadong salamat nimo ate nga naas kananay Singapore sa imuhang kananay Gracia. Anja karon namo ang kwaon. Daghan kadong salamat kay nanapod may pang budget pang palit na bag kanang sudan kada adlaw. Dagan kayong salamat jud Ginoo na laman jud bahala sa imuhang kabuotan na dya pagamping permedia sa Kuante, Singapore. Dagan kayong salamat sa imuhang grasya.